Ito na ang tanong. Simple ra kaya ang pangutan ng mga pamilya. Unhanay na lang ni ha, paunhanay na lang ni. Cancel ko pa ni ha, kay nainanawag na niya. Cancel. Onsay, pinakadako nga 5-digit number. Tawag na. Hello? Oh, Hello? Hello? hello. Hello, what's your name? Maralyn, taga Taga Manolo for Manolo Portits gihapon. Si Hazel. Maralyn. Unsa imo answer ana, Maralyn? Pinaka-largest 5-digit number. 9. 9? 9 is wrong. Kuya. Hello, what's your name? Ha? Smith? Ah, hinay kaayog tingog ko. Ipaduol gani gamay. O ka na doon na kayo. Kan ang cellphone, kan na. Bitaw. Sige. Taga Makasandig, right? Hello? Oo. Oo. Sige, Michi. Ansa imong answer, ana? 10. 10 is wrong. So, pamina mog maayo. Unsay pinakadako nga 5 digits nga number? Hello? Hello, kisane. Hello. Huwag mo akong multo. Sino ka? Pinsalin di ay ni Mr. Papi. Si Isalen. Taga-asa ka, Isalen. Taga Look. Tagalog. Asa ka nga sementeryo ka po yun? Resalen? O Mr. Papi. Sige. Taga-asa na dapit na imong lugar dani? Dapit? Dito sa West? Season 4. Zone 4, Luok? Sir Ana? 6 Mr. Papi. 6? Ingon ba na ko 1 digit? Nga nung inyong mga answer, mga 9, 10, 6. Sa'y pinakadako. 1 digit number. Ansa naman mo? Listen very carefully kay ang teacher nagstorya. Hello. What's your name? Jovi. Jobe, taga-asa si Jobe. Una. Tagalibon na. Sige. Ansa may answer sa mga tagalibon? Go. 9. Lima ka na. Unsa ang pagstorya, ana? 99,999. Is correct. 10. 9. Sus, okay na datong 9. Abi na akong storya pag-usab. 9. Unsa? 9. 9. 9. 9. Correct. Sa mukha kayo. May gani ka naka-correct ba? Unsa kita yung name? Nakalimot na po ko ba? Short-term memory, di ko ba? Ha? Jovi, Mr. Poppy. Juby. Sige, request your favorite song. Rock Away. Ha? Rock Away. Rock Away. Abay? Kinsa nagkantaan na? Rock Away. Ah, okay. Si Clean Bandit. I remember na. Sige, unsay mo mga greetings? Go. Greet ko sa Aruta family. Mora? Sa ko mga friends Dyson. Mao ba gyud? Bye-bye. Mao lang? No. Juby. Ano ba ka Juby nga
Ang kana bitang 4. Kanang 4 ba? Mura na siya ang only number sa English language nga ma-spell nimo, i-spell gani ang 4. F-O-U-R. Upat gyapon ka letter. Mura na siya ang number sa English language nga kung unsa ang iyang giingon, mupad ang iyang pila ka buksya ka letter. Mura na siya the only. Ang 40, spell 40. F-O-U-R-T-Y. You. Wala you, oy. F-O-R-T-Y. Kabalo ba ka nga, muna siya the only number in English nga kung spell na nimo alphabetical. Spell gayang uban nga dili man na sila alphabetical. Alphabetical F ang una, di ba? Sunod sa F O, sunod din R, mas una man ang O, di ba? R-T-Y. Unya ang Y, pag pinakailiwit man na siya, di ba? Grabe mo ba? That's it for Popino. Salamat kayo. Congratulations, ha? Ito na ang tanong. Ang tanong! 8:47 na. Ito na. Unsa nga animal ang nasa Golden Flemish flag? Unsa nga animal ang naa sa Golden Flemish flag? Unsa nga animal? Di ko maingon kung unsa nga start nga letter. Unsa man ang Flemish? Mauan ba? Hello? Hi? Hello, what's your name? Mitch again. Mitch again. Taga Makasandig again? Nagbalin unta kaglain ka jud. Sabi sa ngalan niya, Erika. Pag nasaret ka jud ba, dili mo ngalan mo sige, hulat ko Taon sa imong answer, ana. Eagle. Eagle? Eagle, kanang naitlog kay Eagle man. Hindi Japon. Eagle is wrong. Saon man iba. Unsa nga animal ang nasa Golden Flemish flag? 4 letters lang ni mga pamilya mo na akong clue. Hello? Oh, Hello, what's your name? Stone Cold. Sa? Stone Cold. Kongkol? Stone Cold? Tagiban? Pili. Taga? Taga? Ang pili. Taga Kang Philips. Si answer, ana. Lion. Lion, 4 letter ba na siya? 4 letters? Fish, flag ba na siya? Is correct! Cold ginagakuha ba? Sige, request na, Stone Cold. Anong request mo? Green Stepanic. Nga? Nga unsa? Great Escape. Eve, Great Escape. Great Escape? Kung wala, Troop. unsa may lain? Troop. Boys Like Girls man ang nagkanta ning The Great Escape. Okay ra? Basin sayop imong kuan artist. Boys Like Girls ang nagkanta. Okay ra? Great Escape na lang. Great Escape na Escape? Hmm. Escape? Si spelling? Escape ra. Walay great. Wala man. Mao ka.
Lain. Streetscape. Ha? Wala man kay si Gwen Stefani ang iyang kanta is Rich Girl, Baby Don't Lie, Let Me Blow Your Mind. Streetscape. Ano lang? Soup. Ha? Soup. Di na ko maklaro. Soup. S H-O-O-P. Soup. H-O-O-P Hoop. Soup. Oh, Soup. S-S-O-O-T or P. wala. Asa man na ay wa else man. Scoop. Oh. Wala gyapon. Ano ba? Pandamay na ni. Salt and pepper. Salt and pepper. Try na to ha. Salt and pepper. Isa. Okay, wala di sulod akong S. Salt and pepper. Push it. Push it ra. Okay. Kana. Tayo na lang. Salt and pepper. Napugos. Napugos na. Sa man na yung mga kanta ay? Sorry, wala kay mga kuan. Wala kay na mo na save ang uban nimo mga ganahan diha. Upgrade ang imo. Na upgrade ka dyan. Ang kuan man ni mga disco man lagi ni. Okay. Ganahan ka ni mag kuan KK lugar karon. Request. I-greet na yung mga friends go. Dili na katara ako. Amora to. Ay, salamat. There you go, ladies and gentlemen. Before na ko ni i-play ang iyang Push It. Ako saning ihatag sa inyo ang trivia nga about sa Balangkay. Password noon sa naman ni siya. Password. Pak. Ganun. Okay, lagi. Before na to na i-play. Ang kanang layon mga pamilya or kanang Flemish. Kanang Flemish ano na siya, kanang mga Dutch na siya nga nasa Belgium. They speak Dutch. Germanic ethnic group kana siya mga pamilya nga native sa mga Flanders. Sa modern Belgium, sila ang storya og Dutch. Modern ilang language. Tapos mga other nga mga dialects nga ginastorya sa mga historical Flanders. Known collectively as Flemish Dutch. Kabok Flemish nga group mo kani ang two principal ethnic groups nila mga milya sa Belgium, ang French speaking Wallons ug ang Dutch nga mga Flemish. Sa ang uban Dutch. Magkaon ka nga nara ka dili sa lamisa ka magkaon. Ang Flemish mga pamilya mo na siya ang pinakadakong baga, 60% ana mo na siya ang Belgian population. Tanan mga taga Belgium, Flemish ang 60% ana. Historically, all inhabitants of the medieval country of Flanders were referred to as Flemings, irrespective of the language spoken. Bisag unsa iyang language, siya sa the county of Flanders mo nang gitawag sila og Flemings. Bisag French, bisag Dutch, bisag unsa pa na, bisag nagpinoy pa na siya. Tagalog pa na yung istoryahan. Salt and pepper, push it!